Mga kapuso nato sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, sa katapusan inyo nang masaksihan ang mga programa sa GMA Regional TV sugod karong adlaw. Si Femery Dumabok sa report. Mga panghitabo sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, ilabi na sa dakbayan sa Dumaguete. Sugod karong adlaw, inyo nang makita ang Sibya sa GMA Regional TV sa Channel 5. Alas 5 karong hapon, direkta nang ihatod kaninyo sa tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan ang Sibya sa mga init o labing labas ka mga balita sa GMA Regional TV Balitang Bisdak. Makita na usab ninyo ang bago lang nga nagsaulog sa unang tuig nga kasumaran, ang weekdays morning show nga GMA Regional TV Live, matag alas 8 sa buntag. Kabahin kini sa tinguha sa inyong Kapuso Network nga mahatod kaninyo ang matinud-anong panerbisyo sa mga kapusong Bisaya, ilabi na diha sa Negros Oriental. Mas palapdan pa usab ang coverage sa GMA Network alang sa Central ug Eastern Visayas aron mahatod sa tanang suok sa Kabisayan ang matinud-anong panerbisyo nga tatak kapuso. Uban ni Clans Gabuti Nagrod Prado. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.